nahimo kitang bag-o tungod sa nabanhawng Kristo. Sa in-English pa, kini ang pulong unang adlaw, nagpasabot kini to communicate to us the meaning of Christ's resurrection as God's new creation, the new beginning for everything. Sama nga si Kristo na tao sa sabakan ni Maria, nahimo usab daw kita na tao uban kang Kristo sa nabanhawng Kristo sa sabakan sa mahal na Birhen Maria. Gikan kita sa kangit-ngit tungod sa atong mga sala. Nahayagan kita tungod sa pagbuntog ni Kristo sa dautan diha sa iyang pagkabanhaw. Nagduyog kita, naghimaya kita, nagpasalamat kita, niining gipadayag sa Dios ang misteryo sa gugma sa Dios. Mao nga aduna gayoy kaalam ang Dios, the wisdom of God, ngano nga gipanamkon ang maong manunubos sa usa ka babay, sa usa ka inahan. Kaya ang inahan anaa gayoy espesyal nga koneksyon sa iyang anak. O nga kita nga nahimo usab nga mga igsuon ni Kristo niila sa kabililhon sa inahang langit nun. Mao kini ang nakaanindot sa atong pagtuo. Naghatag kini kanatog kabag-uhan, matag higayon nga magsaulog kita sa pagkabanhaw ni Kristo. Nabag-o kita tungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Gikan kita sa kahugaw tungod sa sala, apan nahugasan kita tungod sa nabanhaw nga Kristo.